Mao na ni siya. Ay. Guys, mao na niya atong kuan guys. Mao ni siya ang bago, mao ni atong utanon, ato lang siyang tagod-taguron, mao na siya oh, hiwa pa, hiwa, sige, hiwa pa, lugaya, mao maghiwa nimo. Sige, sige, sige. Hiwa. Uy, tama na yung hiwa, uy. Samad baya ka na. Mao na siya bago, gikan po na siya sa baryo nga si bago. Naman ni atong kamunggay, ato na ni siyang kuan atong kamunggay, kaya ato na ni siyang haruson. Kana nang tagtag mo pa. Sige, tagtag mo kana. Ay, dalian mo kadali kadugay ba na kadugay ba nang makuha o kana gipili ang bago guys kay mao ni ato na po nang hiwaon na guys. Ayan mo na siyang bago. Yan na gihiwa. Ikuha anog tukog mo na siyang tukog. May tukog na siya guys, tukog. Na kumana na hiwaon na pud na siya, ato na po na siyang hiwaon. Kana kuha pag ina yung tukog. Kana mo na siya, kana naon na nimo siya, kana naon na to nahuman anay kutsilyo, kana gagmayan lang nato, kana gagmayan. Sige, hiwa pa. Sige, hiwa pa, hiwa pa, hiwa. Na man na siya hiwa guys. Unya, mo na ni siya guys atong hiniwa. Mana siya naman tay saging. Ato na siyang lungagon, ato na siya mo na siya ginamos. Sub mo na siya atong kalan. Unya atong kalan guys. Mo na nadato man tagamay karong panahon na. Pangang kamanay kamunggay. Unsa man na bago may iskurabaw pa mo na iskurabaw guys sa may ngana na sa inyo iskurabaw man na sa mga guys ganiya ra na nako siya gipo po dito kay nanugway man kog baka niya na may nakita nako dito nga nay bunga di ako na lang gihapit og kuhit na lang na nako niya human mao na guys ninibukal ng atong utan mo na atong bago atong nang yugasan na atong tanaw balik guys, mao na siya guys. So nagbukal-bukal ni atong gisubakag buwad, ilunod na nato ang atong bago guys. Sige, ilunod pa. Sige kay mahutdan ra batag kuan ani na wala na. Sige, ilunod kana, lunod. Sige, ilunod pa. Ilunod na nato siya guys. Dugaya po siya maluto itong tabunan guys ha. Susunsa mo na. Uy, wa na day siya kalan guys. Nahurot na butin guys. Ato na siyang ibalhin diani. Ibalhin nato na. Ya, kay kuan mo na siya.